Maayong gabi sa tanan. Ang atong basahon karon sa unang Timoteo chapter 3 verse 8 hangtod 13. Mga katabang diha sa simbahan. Kinahanglan nga ang mga katabang diha sa simbahan maayo usab og kinaiya ug matinud-anon. Dili magpalabig inom, dili hakog og salapi. Kinahanglan nga magpadayon sila sa pagpuput sa gipadayag nga kamatuoran sa pagtuo. Inubanan sa putli nga konsensya. Ug kinahanglan nga sulayan una sila ug kung makita nga wala gayoy ikasaway kanila, makaalagad na sila. Kinahanglan nga ang mga babayeng katabang maayo usab og kinaiya ug dili tiglibak, maayo maugdang ug dili limbungan. Katabang sa simbahan kinahanglan usaray asawa ug maantigong modumala sa iyang mga anak ug panimalay ug katong maayo sa ilang pag-alagad, makaangkon og dungog ug makahimo sa pagsulti nga maisugon mahitungod sa ilang pagtuo kang Kristo Jesus. Mao kini ang atong pulong karong gabi una mga igsoon. Diri na lang kutob mga katabang diha sa simbahan. May usab mga katabang diha sa simbahan nga ma-discourage sa mga pagsulay, maluya, mawad-ad gana. Pero ikaw madasigon ka sa pag mahimo kag usa ka katabang sa simbahan. Kinahanglan ikaw taas og pasensya, mainumsanon. Kinahanglan dili ka dali ma-discourage, dili ka dali maluya. Kaya ang tanan na sa Ginoo ang tanan mga igsoon, dili ta angay maluya kung kita mga lagad ngadto kaniya. Salamat sa mga pulong nining gabi una, Lord, nga makakuha po sa among mga dugang mga salamutan, kadasig, sa pagpangalaga diha kanimo. Salamat mga igsoon, nining gabi una ug may gabi sa tanan.